Amen. Maayong gabi sa tanan. God bless us all. Maayong gabi kanatong tanan nga ani akaron sa mga platform o sa mga sa atong mga solid viewers. Nanging salamat no sa inyong pagtan-aw ning mong video. Usa kini ka encouraging video para sa atong mga kaigsuunan. Nagpasalamat ko sa Ginoo nga natagan ko kahigayunan sa pagpaambit sa iyang maayong mensahe. Amen. So palakpakan na nato ang atong buhi nga Dios. Hallelujah. Amen. Mga igsoon, siguro wala na to makaila sa Facebook. Siguro kitang tanan nakaila na ta niini ni gamitan ini dili ba? Bisan pa gani siguro ang mga bata nga gagmay, ang uban aduna nay Facebook account. Di na to makita nga ang kining mo ang Facebook app mo nga kuan kay siya gamit kay siya sa dili lang pili sa kung unsa man ang imong kahimtang sa kinabuhi, kung dili hantod na gani gyud ang mga naa sa kabukiran na gamit cellphone kay kini gamit man kayo ngadto labi na ni adtong mga long distance relationship nga sama kanamo sama kanako di ay. Amen no. Padayon ta mga igsuon. Siguro sa sige natog scroll up, pindot sa atong cellphone, kay mahilig ta sa social media. Aduna tay nakita nga nagkalinlaing mga negatibong panghitabo sama sa patay, disgrasya, away, kagubot no. Dunay mga bagyo, linog. Nagkalinlaing mga panghitabo no, bisan pa ang gani nga dili man nagkaila, manag-away na sa Facebook lang no. Pagkita na mga igsuon nga ang Facebook app nagdili lang gigamit sa kamaayo kundi mas nagamit usab sa mga daotang pamaagi no. Kaya makita nato bisan pa gani og dili kaila magkaaway, managlagyo ang ilang nahimutangan, magkaaway gyud tungod lang sa kini ang Facebook. Negatibong mga komento no, comment dito. Pero di na moy atong topic gid mga igsoon ang Facebook kun dili padayon kita no. Amen, hallelujah. Kay mao man lagi makita nato ba nga kaning tanan mga negatibong mga panghitabo goal man ni Satanas mo man iyang tuyo ug tumong, di ba? Pagka hulog niya niining kalibutan ang iyang goal nga mao gyud nga ang pagpangawat, pagpatay ug ang paglaglag no, naglago niya. Ug daghan kaayong mga panghitabo sa atong palibot karon nga atong makita no nga ang tuyo gyud ug tumong ni Satanas nga iyang gunubo ng atong faith life no. Makita na to nga basta tan-aw ni Satanas nga murag kining mulang nilambo ka sige mohaton dia sa Ginoo. Siya sa trabaho sad siya 24/7 siya ga overtime round the clock siya magtrabaho aron nga lang mababagan ang imong mga gimbuhaton. Kay para gubot gyud kaayo ang kinabuhi kung magpadata no sa mga kadautan. Nga mag-away na lang no, magbinasulay. Puno sa kagubot ug negatibo ang tibuok kalibutan mo man ituyo og tumong niya. Iyang goal ni Satanas ba nga iyang yung gubton ang mga binuhat sa Dios no? Maningkamot siya nga mas mudaghan ang iyang gingsakpan.
Padayon ta mga igsoon no, pero bisan pa niya na atong hinumduman ang pulong sa Dios no. Makita nato, mabasa nato sa Efeso, sa Efeso 6:12 atong makita, mabasa nato nga kay wala kita makig-away batok sa dugo ug sa unod, kundili batok sa mga daotang espiritu gahom diha sa daotang espiritu, sorry mga igsoon usbong ko, kundili batok sa mga daotang espirituhanong gahom diha sa kalangitan, sa mga pangulo, sa mga anaa sa gahom ug sa mga daotang gahom nga nagmando niining kalibutan sa kangit-ngit no. So mauna no nga nabasa nato nga dili gyud di ay ang atong kontra, atong igsuon, atong isig katawo no, atong silingan, dili di mo atong kontra no. Makita nato nga kun dili ang buhat sa kaaway, buhat sa kaaway no, si Satanas mao'y naghimo nga magubot magkagubot ug maggubot ang atong kinabuhi. Mo man ay ang ikalipay nga gubot ba kasamok ba, kay usbon talaga no, mabalik-balik nato nga mao gyud ang goal. Kadaghanan nato maoy gustong ibagsak ni Satanas no, labi na itong atong mga seal leader no, atong mga kapastoran, muna ilang target yun. Kaya nga no, ang tao nga bagsak na uluya ang iyang pagtuo, maglisod na siya pag-encourage sa uban no. Wa na tao nga murag lupay-pay na pero abtik gyapong nagpaambit sa pulong sa Ginoo na. Kay luya naman, meaning nadiskurahin na gani ang tao, makita nimo unsay porma ana, nilayo na sa gimuhaton sa Dios, di na mo simba. Nya kay mismong siya kinahanglan man og i-encourage no. Ang tao nga nadiskurahin na, dili na pud siya pangagdi sa uban, kay siya mismo kinahanglan man nga i-encourage na pud. O kinsa man mo encourage no. So ato padayon ta mga igsoon, mahibaw-an nato naron nga nya kung discourage na tang tanan, mawagtangan tag paglaom, yung maabot sa punto nga feeling nato wala nay paglaom ba, nay paglaom, maguba ang atong pagtuo ug pagsalig sa atong buhi nga Dios. Sigurado gyud mga kapatid, mga igsoon. Mao nga mga igsoon, basahon nato ang Hebreo 3:13 kung pa sa mabasa nato sa Biblia, pag dinasigay kamo, pag dinasigay hinuon kamo sa matag adlaw no, makita gikuang diri no nga dili na pag dinasigay sa usa lang kahigayon no, sa matag adlaw magdinasigay no. Pasalamat ta sa kinabuhi sa atong mga pastor nga sila si Pastor Joel Pinida, uban siyang asawa Pastor Rajen, ug sa mga pastor nato din no sa Saudi. Pasalamat ta sila mga kinabuhi nga naa sila adlaw-adlaw silang kan yun, nilahutay gid ba? Lahutay gid sila, nilahutay gid. Palihog og comment mga igsoon nga diha nga lahutay gid, igsoon lahutay. Mo na giingon diri nga lagi usbunta sa Hebreo 3:13 nga pag dinasigay hinuon kamo sa matag adlaw, samtang may gitawag pa nga adlaw no. Doon na pa tay mga panahon no. Doon na ganit tayo mga kahigayunan sa pagdasig sa itong mga igsoon. Buhaton na ito mga igsoon, no? Aron walay usa kaninyo nga mahimong masinupakon tungod kay nalimbungan sa sala. No, maigway dito sa mga dili maayong buhat sa pagpakasala, no? Kung kanunay ta nga magdinasigay, no? Una, pasalamaton kay ta sa kinabuhi sa itong mga kapastoran. Mga igsoon, giingon din ni pag dinasigay kamo adlaw-adlaw. Amen. No? Pero makasubo pa palandungon nga pagtan-aw mo pa lang gani sa social media, daghan kaayong mga maka-discourage no nga mga panghitabo nga atong makita sa social media. Mao mga igsoon ko nga mahilig mag-post, mahilig sa social media, kung kalihaan na igo sa kuana.
nga buhaton nato nga ang mga post nato, mga upload natong video di ay mga maka agni or maka sabay tama nga kuan na pinulungan na maka-encourage sa uban, ma-encourage nato ba ang matan-aw ba or ang mamati ba sa atong mga gibuhat dili kay no makita nato sa Facebook nung kabaliktaran no nga kani ang bisan og dili sila kaila madaglagyo ang ilang kalibutan pero nahimo man yung silang kontra tungod lagi sa Facebook no yang kanang tanan buhat man na sa kaaway buhat man na ni Satanas kay iya man lagi ng kwan iya man lagi ng tuyo og tumong dinhi so we need to encourage one another. Why? No, nay pangutana ba? Because discouragement, hopelessness in our lives can breed spiritual dryness, no? Mag-an lagi ta murag kay ang tao nga feeling niya nga down na kay ba murag ano na kini ang nawagtangan na sa paglaom. Bisag unsa na lang ang iyang una-unaan, mga maayong butang. Dayon hangtod nga mabuhat niya, magbuhat siya dili maayo. Nga hangtod iksangpot nga sayang kinabuhi sa kaalautan ba? Tama. Kaalautan sayang kinabuhi. Amen. Salamat sa Ginoo no. Mao lagi nga kuan. Encourage one another. Ito yung dasigon ng matag usa ka nato, magdinasigay ta. Dili lang pud sa usa ka higayon ra kay mo may nahisulat sa Biblia nga sa matag adlaw gani no. Muna nga ang gibuhat sa tong mga kapastoran sakto kayo dako kay nga sakto nga ginaa sila adlaw-adlaw sila nga nagadasig kanato no. Nagahatag og mga maayong mensahe, nagpaabot sa mga maayong mensahe gikan sa Dios. Amen. Salamat sa ilang kinabuhi. Karon basahon nato ang kuan mga taga-Efeso 6:13 sa English pa, therefore put on the full armor of God so that when the day of evil comes you may be able to stand your ground, and after you have done everything to stand, no? Sa Bisaya pa Efeso 6:13 busa dadaa ang tanang kahimanan sa gubat nga gikan sa Dios. Unsa man mga kahimanan ani? Mga ipadaman ang tanan no. Tanan man mo migingon nga usa lang duha na. Tanan ang yang gingon. Og inig abot unya sa daotang adlaw makasukol kamo sa inyong kaaway sa walay pagsibog no. Way pagsibog upag undang hangtod sa katapusan no. Way pagsibog. Yawa no. So one step backward din ang mahitabo din ang mabuhat nimo kay gidaman nimo ang tanang mga kahimanan. Unya padayon ta mga igsoon ato ning hibaluan kung unsa man dining mga kahimanan ni. Mao ni mga igsoon no, Efeso padayon ta sa mga verse sa mga kuan. Efeso chapter 6 verse 14. Busa pangandam kamo gamita ang kamatuoran ingon nga bakos ang ang pagkamatarong ingon sa nga salipod sa inyong dughan. Amen. Makita nato diha bakos unsa tong bakos kamatuoran mao ang bakos no nya ang pagkamatarong mao ang taming sa atong dughan ay mao man lagi nga ang atong emosyon ba naaman diri sa dughan nato ang heart nya mo na gina ang pagkamatarong mo gi magkanunayon sa atong dughan no nya dayon hugot ang atong bakos nga ang ato laging kuan ang kamatuoran lagi dili kita ingon nga mag tagna ra muna di yan ang inihanglan nga ang kamatuoran ligon kita sa kamatuoran para dili ta daling maagni padayon ta sa Efeso 6:15 ug ang kadasig sa pagsangyaw sa maayong balita sa pagkigdait ingon nga inyong sapatos no ang kadasig kuno sa pagsangyaw no nawa mahimong kitang tanan no magsasangyaw sa maayong balita no kay para magmadasig makabatuntag kadasig usab sa pagsangyaw niini padayon ta sa 16 sa Efeso 6:16 no dad-a
kanunay ang inyong taming nga mao ang inyong pagtuo. Unsay atong taming? Ang atong pagtuo. Kay pinaagin ini makapalong kamo sa tanang nagasiga nga ipana kaninyo sa yawa, no? Bisag unsa tanang nagasiga, bisag unsa nang kasiha dia basta ipana sa yawa nga nagsiga. Mapalong na. Ano man, ano mapalong man. Naaman tay taming kanunay man ang natong dadon man nato kanunay ang inyo ang taming nga mao ang inyong pagtuo so may mao na atong panagang yun ang atong pagtuo bisag unsa ang patagbato sa lain nga mga kuan bisag unsa unta pagdiskurahe bisag unsa unta pag lipat sa kaaway lig-on tag pagtuo wagi mahimo ang yawa paday tayo igsuon no sa Efeso 6:17 ikalo ninyo ang kaluwasan ingon nga panalipod sa ulo ug gamita ang pulong sa Dios nga gihatag kaninyo sa espiritu ingon nga espada karon yan no sani ikalo nato ang kaluwasan no kanunay nga nagapandong ang atong kaluwasan di gini mahitabong ato ning ubuon kining atong kaluwasan nga naangkon di kita ingon nga mag-backslide ta di na ta sige gida lahutay ta igsoon kay ang mao guni nakasuwat diri nga atong ikalo gyud ang kaluwasan nato gatong hubuon di iya na ta sa pankaaway ana nya gamita ang pulong sa Dios nga gihatag kaninyo sa espiritu ingon nga espada karon mga igsoon nato ning medyo isgutan ang espada no gamiton ko nato ang pulong sa Ginoo gihatag sa espiritu gihatag diri kanato ingon nga espada dili aron nga atong ipanigbas sa uban no nga aron nga mapasigarbuhon ta nga nalupig nato sila kay ang atong espada hait kayo no dili nato ipakigdebate ang iyang pulong di nato ikipiglalis kun dili ato kining gamitong espadaha nga adto nato itigbas sa kasing-kasing nga nagmagahion nagsige lang gyapon og buhat sa kalibutanong pagpakasala no so unsa may tuyo nato og tumong aron ba sila masuko ka nato dili aron nga mulumo ang ilang kasing-kasing sabay tama nga kuan na termino humok ang ilang kasing-kasing dili na magmagahion kun dili musunod sila sa pulong sa Dios mutuo sila ug musimba sila nga makabatong usab silang kaluwasan nga atong naangkon sama sa atong naangkon di ba so ang atong espada dili nato ipanaka lang panigbas ni adtong gamiton ko ni kay hait kay ni no pakiglalis na ako ni mudaog ko ani no ang espada ba pulong ba no kinahanglan nga ato siyang gamiton ngadto sa mga tawo nga nakabaton og tig-a nga balatian nga ngadto sa Dios pinaagi ni anang pulong sa Ginoo ingon nga espada malukmay ang ilang kasing-kasing ug ilhon nila ang atong buhi nga Dios amen nya padayon ta sa 18 aton naling sumpay ning kuan sa Efeso 6:18 nga matud pa buhatag kining tanan diha sa pag-ampo ug pangayo kamo kanunay pinaagi sa espiritu. Pangayo kamo kanunay pinaagi sa espiritu, di ba? Tungod niini pagbantay kamo og lahutay gayon. Muna ni akong giingon mga igsoon. Lahutay gayon ta. Lahutay gayon ta igsoon. Uy, one step backward ya. Wala na, lahutay ta sulong ito. Balag tag sa kadangaw ang abante basta abante lang way atras. Nya padayon mga igsoon pag ampo kanunay alang sa tibuok bala ang katawhan sa Dios no muna gingon nato lagi karon kita ako sama nako sa ka membro sa simbahan kinahanglan pud ay nga magampo tano dili lang kay atong iampo ang ato lang kaugalingong mga panginahanglanon o pasalamat giampo nato ang atong kamay sa panlawas pamilya ato usab iampo katong mga bala ang katauhan sa Dios kadtong atong mga kapastoran, mga pastora, pastor, ato na silang iampo. Kay sila mga igsoon ang pinaka-target sa kaaway.
Kay once nga sila ang madiskurahi, magunsa na lang ta. Di ba? So, magampo ta, dili kay makasarili kay ta. Iampo natong atong kaugalingon, iampo natong atong church. Iampo nato si pastor, si pastora. Amen? Nya, laho tayo ganda. Salamat kayo sa Ginoo sa kinabuhi sa atong mga leaders, no? Nya, balikan nato nga igsuon, muna tong akong encourage nga iampo nato ang matag usa ka nato nya magdinasigay ta. Labi na nga atong mga leaders atong iampo nya balik ko nato tong basa tong atong unang bersikulo nga nabasa ganina nga ang Juan 10:10 nga matud pa, apan ang kawatan muanhi aron lamang pagpangawat, pagpatay ug paglaglag, pero dunay tamis kay igsuon na pulong sa Dios nga atong mabasa dinhi, no? Siya mismo ang namulong ani. Kung pa sa atong buhi nga Dios, mianhi ako aron makabaton kamo og kinabuhing madagayaon, no? Unsa may meaning sa madagayaon? So naana na to ang tanang butang, no? Madagayaon ang atong kinabuhi. Ngano man? Doon na matay Dios sa atong kinabuhi. Mao nga bisan pa niining nahiuna nga niani siya pagpangawat, pagpatay, di ta mabalaka na, di ta mahadlok. Anong mahadlok man ta? Nga naaman tayo Dios, no? Mianhi ang atong Dios dili aron sa pagpatay, pagdagmal ka nato, kundi mianhi siya aron sa makabatuntaw kinabuhi. Unsa mang klase sa kinabuhi? Kinabuhi nga madagayaon. Amen. Daghang kayong salamat mga igsoon ug mao kadto ang akong ipaambit kaninyo nga pulong sa Dios ug akong buhatan og title nga laho tayo gyud ta igsoon. Praise the Lord. Hallelujah.